DXDC RadyoMaN Report. Gidala sa ospital ang 18-anyos nga dalaga sa China nga ginganlan og Xiaoyu, human kini ma-diagnose nga dunay ginatawag nga love brain. Dili kini saktong medical term, apan ginagamit lang kini aron mas daling mapasabot ang obsessive behavior sa usa ka tawo sulod sa relasyon. Matud pa, nagsugod ang kondisyon sa dalaga dihang nakauyab kini samtang anaa sa first year college. Buot niini nga kauban pirmi ang iyang boyfriend og kung dili sila magkauban, magsigi kuno kini og panawag. Hangtod nga miabot sa punto nga nanawag kini 100 times matag adlaw ug dihang usa ka gayon nga wala nini matubag ang iyang tawag, nag-breakdown si Xiaoyu og gipangguba ang makabtangan sa iyang gipuy-an. Nakurat na lang ang iyang uyab sa iyang naabtang guba nga mga gamit og sa kahadlok nga basin og dunay mahitabo sa dalaga, dali siya niining gi-report sa kapulisan nga dali usab mi-responde. Gidala siya sa ospital human siya maabtan sa mga pulis nga muambak unta sa balkonahe og didto na siren ang iyang kahimtang. Gisaysay ni Dr. Du, usa sa mga doktor sa ospital diin na-confine si Xiaoyu nga usa ka borderline personality disorder ang love brain. Nga agad ma-experience sa mga taong dunay anxiety, depression, ingon man bipolar disorder. Konektado usab kini sa unhealthy childhood attachment sa usa ka individual, ilabi na kung wala niini nabati ang gugma gikan sa iyang mga ginikanan. Resulta sa pagpangita niini og gugma og attention sa uban. Dugang ni Dr. Du nga pinaagi sa emotional management techniques, mamahimong maayo ang mild love brain condition. Apan kung ana-ana kini sa severe cases sama sa kondisyon ni Xiaoyu, kinahanglan na gyud kini og medical intervention. So, pahinamdam ka natong tanan nga hinay-hinay lang sa gugma. Una mo sulod sa relasyon at unang sutaon kung andam na bagyod kita physically, mentally, emotionally, and even spiritually. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso, Balitang Metro Davao.